Hello mga bay, kumusta? Daghan kay may pagkaon diri sa ref no, dayon. Pagawas na ko diri sa amo ang gipuy-an. Adunay usa ka iring. Morning salamat ko nga nami bisita nga iring. Ug ako nang hinaot nga naa siya karon. Inigawas na ko. Ako silang giandaman ani. Mao na kay sige mag-order piting daghana hangtod magsumbagay na lang sa ref. Ako ni kusi undaan kay gagmay ra ba kay ngipon ang iring intawon. Basin dili sila makakitkit ug maayo. So ako ni kusi undaan. Diyon di apa pizza. Ngiging na ni sa rip. Usa na ni kasimana. So nahumok na pud siya kay ako maning giinit. Naunta na ang iring karon sa gawas. Dayon na pa sila sudan manok. Ang manok dugay na sadna nagsumbagay na sa rep. Ngani wala pa na nako gilabay ba kay nagpaabot ko na ay mga hayop mulaag. Diri sa luyo man ako panglawgan ang uban. So karon na may iring diri sa among pultahan. Ako ni siyang kuanon. Lawgan sila times ha. Naara ba ang doktora maagian ako. Buton sa iyang ka istorya. Kay Ginoo ko tabang. Nahinayan na ako bakli. Budahan kinukuratan niya managan sila. Ming ala dera. Wala gid ay nila ko. Ming. Dera nay pagkaon. Dali, dara po sila laka. Dali. Nay pagkaon. Ming. Dali kaon na mo kaon. Daghan kay na manok, nay manok Dali. Ming. Tapa Dali na Ming. Asa man to usa ni dagan man. Ming. Unsa man di man mo mukaon. Dili kana. Sige kit na. Ming. Lain taong kaluoy. Asa man ka paingon? Diri ra. Mo ni tanan. Ming. Kuan na siyang giinit kay para kuan. Ming. Duol lang usa Ming. Mauna mo duol ang bata mula tago sa ko. Ming. Tago sa ko kay di mo duol ang bata. Ang dara ni duol na ang gamay. Hala katang kaluwi. Hala ka kaluwi. Hala ka Ginoo nga ka-cute sa gamating. Ano man tong uban tulo na kabuok ba bagong panganak ni iringa. Bago nang anak na siya tulo kabuk anak nanagan man ang duha Ming. Asa naman ang nanay? Tura ang nanay. Tawagan na imong mga anak dito. Ana. Hala ka Ginoo na ako'y bagong mga anak. Mayo gani. Napay daghang pagkaon sa rip. Sige paabot mo niya panihapon. Paniugtusa na. Wa na di na mo matabang og kaon. Tabangin ni kaon. Sige banati na inyong kaon ha. Pero ayaw lang tamo panglibang diha. Maluoy tamo na ko. Mapay paglimpyo na ko di aganiha. Namanuwas ko. Asa naman itong uban bata? Bata. Mga iring uban. Di mong pultahan mga bayo. Guba mong pultahan. Nala pa na nila gipaayo. Napultahan gate di ay.
Ay, dara ni do ulang usa. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Narang usa ka gamating. Ming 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 ming. Asa kang usa tuluman ni sila aman ang nanay.